Ay mga paps, mayong hapon ninyong tanan. Mubiyahe na po ta mga paps. Moadto ta sa downtown. Usuro ta dito mga paps. Manukhang ta, manukhang. We, di nga. Ito na lang kaya dito mga paps. Way traffic ron dire sa Singson mga paps. Mingaw kayo adlaw mga paps. Way mga kwarta mga tao ron. Nana ko sa Imbilis dapit mga paps. Padung na ta dito sa Capitol. Dakor bandago mo, kuyawag mo ulan na ni ron. Aksyon na magalig tulo taligsik gani dayo. Lahi ra gyud sa una sa wapay COVID kay sadya kayo ang dalan. Ang di sayon nga kanang mingaw kanang daghang tao. Dili pre ba sa una nga sus daghan ginong maglakaw-lakaw. Wala na gyud. Karon sus, mingaw. Tungod siguro hadlok na mga tao tungod aning maong COVID-19. Hadlok na sila. Gaulan na sa kuan gawas mga paps. Sa una traffic kayo mahapon pero karon pertiging mingawa. Sa wapaning COVID, magduha naman katuig taning maong COVID-19 pandemic. Pigid kayo ang dalan karon sus mingaw na gyud. Gamay na lang kayo mga jeep nga nagbiyahe. Magpagasolina dito kay gamay na lang atong gasolina. Kasyo na kaya na ata rilapita. Nakagita diri sa gas station. Magpagas na laman ta. May ulan dito sa Guadalupe. Dili naman siguro na yung ulana. Magpagas naman tagapit. Nagpatubil ta kay gamay na lang atong gasolina. Basta nga hubsan niya ito sa biyahe. So, makapiso niya ito sa atong bus.
Okay na mga paps, naman na ta og pagas nang mo adto na ta. Padayo na ta. Magpadayon ta sa atong padulngan mga paps. Ay! Kami ang Abiliana National High School mga paps. So, nanata diri sa may Alcantara. Uliko ta diri sa may Aurelio. Tay hapiton. Ano ang Aurelio? Tay hapiton diri. Okay na mga paps. So, mauli na ta sa balay. Manaman na to, gikuha ang ato ang tuyo diri. So, ari tagi sa Alcantara, doon sa Birama. May gani kini tuwak ra ang ulan dayon mga paps. Sabi na ako mo padayon na to. Kusok kong ulan. Ya fue beats all day. So, nanato sa Birama, padawnan ni dito sa Guadalupe. Dapat tigdalan dito sa Birama. Kuyagi kayo ni mga motorista nga may ato ang kasugat. Traffic may dilapita kung kay dool tayo ang kuhan at bigod kay dool na agi dilapita diha na imenteryo ay tagong Kalamba Cemetery. Wala nga traffic kung may dilapita. Tama diha pang lubong. Pang lubong. Kuya, di ko mga motor bukalitra o ano, tungha sa tubangan. Ako ra o saron, wakay kauban. Gaya inusara ra ko sa akong kinabuhi. Sa akong Facebook page po doon niya, paligyan kong support. Gasuri-suri taron dire sa Birama mga paps. Atong tuyo ko ning Birama kung asa ni taman. Ibalik na sa doon kainit. Ang iyang pagmahal. Ganina niyon, ya karon init. Nindot ginin natin motor o kanagi mo angkas ba?
fue beats all day. Lagi kayo pasahero ang dito. Kapag pa kayo puwang. Lagi mapuno. Okay na, naabot na to sa balay mga paps.